Unya sir. Pagkahuman na to sir, giunsa man nimo si kuan sir tung kalagutan. So, naglagot yung kuan na niya sir yung ano sa. Di alam mo siya sa akong anak ko nga. Kana imong inahan. Dili na dulgan niya kay baho pa na kay na siya di na siya. Kana nanimo ng lawas niya baho na siyang B. Baho kung B ko rin taon. Pataka man na siya. Nabi mo siya ako nga kanang pag ko sa usa akong bana mo siya nga baho ko kay B, baho ko ng do. Sa man do, do. Di ko mo to anak. Grabe istorya mo lang naglagot ko niya. Ano itabo anak? Inunggap sa akong anak. Pagdunggap, nagmahibi ako ato. Kani asa man niya nakaba we. Kaya ko siya, oh. Asa ba we? Laki ko ta. Kaya dai siya, Ako na laki. siya anakan ako, may nakapatay. Laki dai siya. Oo, ang nakapatay. To siya, pero, dili tawag na patay. Bakit? Ano na baki ba yung taon ko eh? Siguro so, nung empatyon, napakahitabo nga, wa man na siya mukuan, wala man na siya kakitang bulong sa, nakakita siya sa murag naong ubaki, si Yudis. Asa mo ros this Yudis? Ito nga nagkalitron, wala pa maabot, kay, mahadlok naman siyang pakita. Unya sir. Ug muto nga si Yudis ug si Bronzo, gisa man kay patyon ani. Ang duha, kaya naglagot na siya sa iro o sa iring. Tungod ni B ug ni Do. Tuwa ni B o ni Do. Kay kuno, pag ko na sa O sa akong bana, baho ko na kay B, baho sa kunong Do. Aw. Nagilipog akong utok, kung saan maging B? Aw sir ang Kanang sad-an akong B ani sir. ay Bronson. Kanang Do, bido. Ang sad-an ani sir kay si Bronzo. Asa? Oh, siyempre, siya may iro. Siya, gyud. Di ba na OTS na siya? Oo. Ang gibuhat sa OTS ni Bronson karon, naasa kuan kana sa Arrival International, tigsimot sa mga bag sa incoming. Unya, ano mo? Masimutan ni muludas siya mag-ana-ana. Unya sir katawa man ko nimo sir. Uy. Unya sir kung matemhuan na po niya daghan biya kay nag B ug Do. Maglibog na. na. Siya iyang nawa, agad mausap, magwapo, tungkol sa B. Kana na yung D, di ay, ugdo. Di na siya B, niya ka ng O, body odor. Niya ka ng Do. Lang, saan ang Do, murag dildo, man siguro na. Uy, Wala masama ng ilong ni Bronzon. ala siya diya. Basta importante, maglagot ko. Anong inunta nga? Pag siya sa O sa kumbana, baho kayong B, baho sa kayong Do. Di pakita sa mi kanang lagot kay sir ba lagot kay imong naong lagot ka kay tungod sa B ug Do. Baka lagot ka, isa na naging ano sa? Kala ko ng B, ugdo. Bildo na! Ako anak ko, katawa ko anak ko. Ano ba uy? Tara ay. Laki ko na! Lucky day siya uy.